Good morning everyone. Mabungahong kabuntagon de mga igsoon. Bagong kabuntagon nga puno sa paglaom. Musta mo diha? Laing adlaw nga gihatag sa Ginoo mga igsoon. Share sa nako atong live igsoon. Praise the Lord. Ako sa share. Right? Kadiyot sa kuywaon mga igsoon. Ay, mga nilabhan, pasensya mo na yung mga nilabhan na rin ang luyo. Kumusta? I always pray. Actually, kanina, bago pa lang ko nag-pray ninyo mga igsoon kay pagmatan ako. And then, kanunay, akong pagampo gid ninyo nga naamos mayong panglawas. Kanunay, mayong kahimtang. Unya, duol sad mo sa Ginoo kanunay, mga igso balansi ba? Again, usa ka mabungahong kabuntagon kanatong tanan. Shout out sa tanang mga OFW diha nga wala pa nangatulog karon or adlawan diha no, listening or watching while working no. Shout out na mo sa akong prayer mga seaman, mga naka-permanent resident diha, mga tanan no, nga mga avid listeners and viewers, followers nato di sa lain-laing sulok sa kalibutan. Mabungahong kabuntagon ninyong tanan. Kabalo na mo nga usa mo sa rason nga nung mag-live ko kanunay. Kay kabalo ko nga dili sa tanan ninyo nahihigayon bitaw nga makasimba no, so mao na nga naa ako kanunay mag-deliver og mensahe sa Ginoo. Praise the Lord. So tanaw sa ko diri mga igsoon. So please share our live today. Ato i-share tong live mga igsoon. Salamat sa Ginoo. Adlong Miyerkules. Praise God. Nga puno sa grasya. Good morning, Pastor. Okay. From Bonesa, Kulot, Cabalona. Good morning, sister, and to Sister Helen Galigaw. Okay. Hi, good morning, Pastor. Pa-shout out from Binansian, Asuncion, Davao del Norte. I'm Pray. Sa family Balong. Okay, from Rosalie Soyak Balong. Good morning, Pastor, from Rehena, Aporto. Salamat, Pastor. Amen. Shout out din ako ang Cebu City Jail, no? Last time, last Monday, kitagaan ko anyo. Nadara ako ngalan eh. Pastor James Dumanon. Speaker ko nila this coming June 9 sa anniversary. So praise God for another great privilege nga gihatag nila no. Salamat sa Ginoo. And shout out na ko diha sa sulod sila si Brad Aris no. Sila si Brad Mago as always. Brad, shout out. Unya si Brad Ibang sa shout out, Brad Ayan, Brad Jao, sila si Brad Kenneth diha. And then ako sa gi-shout out ang maanyag nga asawa ni Brad Mago nga magtanaw sa ninato di ay sa atong live no. So I was blessed sa testimony ni Brad Mago kay iyang gingnan nga
Good news daw kay iyang asawa ni ngundang na og sigarilyo, no? Sige siya tanaw sa live na to mga igsoon. Praise the Lord. And shout out to brother Pastor Puhon Luisito Webes. Good morning Pastor James. Good morning sa dia Brad. Sa New Zealand murag. Kuan na kay ron dia hayag na kay diri kay murag ngiyaw pa la size man. No? Shout out brother Luisito Webes, ang Dios magapanalangin kanimo. Bisan pa sa imong business dia, I declare favor and blessing from the Lord. Kabalo na ka na nga gipray ka. And shout out also sa iyang pinalanggang asawa si Sister Rachel. Okay. Og sa iyang pamilya sa Loon awang gi-shout out. No, kinsa to yung ngalan na to Brad katong iyang brother. Kung nag-tiles diri usa sa nag-tiles simbahan. Nganing ari pod pag anniversary, shout out. Praise the Lord. Hallelujah. No? So sa tanan nga mga taga New Zealand diha nagka-permanent resident, shout out because I believe dili ilang kani sila may kuan. Nasad ni sila yung mga kauban sa church diha nga nag-follow sa nato. Okay? May buntag Pastor James, salamat sa mga advice nga makapadasig sa imong mga watcher from Sister Jacqueline Oritsoa Onamor. Okay. Praise the Lord. Daghan na kayo ng mga ning comment dito. Pa-shout out from New Corilla, Davao del Norte. Miriam Costimar. Okay. Mayong buntag, Pastor James, og sa imong family. From Sister Merlita Palikte. Anyway, to Marilyn Kodo also from Japan. Good morning. Blessed morning also, sister. From Nora Pinoti, good morning, everyone. Good morning, said sister. Praise the Lord. Good morning, Pastor. Shout out from Central Bohol District from Brother Junel Ogabar. Good morning, Sister Cherilyn Dizon. Thank you, Pastor Junel. Si Russell. Russell day nga na to. Okay. Shout out ni Brad Russell nga taga o Russell siguro ni nga taga Luon Bohol nga usa sa nagtaod sa tiles nato diri sa church. Nga manghod ni Sister Rachel. Okay. God bless, Brad. Salamat sa imong pagbisita diri pag-anniversary. Okay. So again, I just want to remind everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section. And don't forget to type at followers, at highlights, at everyone. And kung Brad Elmer Roquilio. Sige, gunikatang babatulanon. Shout out, brother. Amping diha, lunglib kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Pag-amping sa imong trabaho, I declare God's favor from you, upon you. And nakasubagan po, Brad, no? Amping da sa imong trabaho ay duty day sa iyo pa, no? Shout out sa tanang Brad nako sa Alpha Kaparo, lunglib kanunay mga Brad uban sa grasya sa Ginoo. Seya Skeptron in Arm, shout out. Okay? Shout out sa akong mga kauban nga tigsulod sa Cebu City Jail. Ang ako ang team dito from Living Water Christian Fellowship. Shout out nila ni Pastora Ninit, nila ni Pastor J, Pastor Herman. Sila si Brad Adsel, Brad Danilo, Brad Jerry, kinsa pa tayo uban, Brad Louie, Brother Arturo Flores and Rodolfo Flores. Puro ni mga manag-agaw sila. Taganing tanan mga igsoon again, mga nagikan, nagpresukano, mga banggitan. And sila si uban, Brad Adonis, Sister Jordan, Sister Sheila. Basta tanan, team na ko from Living Water Christian Fellowship and also sa mga warden and officer, sa jail officer sa Cebu City Jail. We are so grateful as always for the opportunity, for the privilege nga inyong gihatag kanamo mga ma'am and sir, no? Nga musulod diha sa silda para ihatod ang pulong sa Ginoo. Nagpasalamat mi mga ma'am and sir diha, no? Mga jail officer sa Cebu City Jail nga sa una nga among i-deliver siya bu, pero karon gitugutan mi ninyo nga ang i-deliver na mo pulong sa Ginoo. Hallelujah, praise the Lord. Muanha kakarong Bohol on fire, Pastor. Allah na adjud koy daghang nangita. Actually, daghan jud nangita na ko aning Bohol on fire muanha bako niya. Maningkamot ko na mi convention. Di ay, pero ako mga youth na kompleto sila. Kinsa ni from Anthony Tapaw. Pero basin mauli ko na kay murag 29 man siguro ni. Nya nami convention sa Cebu, no? Kauban sa Pisigami mga igsoon. Adto mi sa Cebu
3 days nga misulod jud na. Actually 26, 27, 28, 29 ako sa Cebu na. Pero maningkamot ko ana nga makauli ko sa last days. Kung dili na kayo kuan bitaw kay gusto ko mo join sa Bohol on Fire event sa last night. Ana lang. Kita tanin nyo diya. Maningkamot ko di ko kasaad pero I will try my best by God's grace. Okay? Praise the Lord. Watching from Kuwait, okay? Leta Destajo Abos. Praise the Lord. Papila po sa prayers, Pastor, I'm Baguhin Carpentero Margie, taga Sherborlunis, Bolco. But naa ako sa Kuwait karon. Sige, atuan ning picturean, sister ha. Sige, ito ning from John Marge MG Carpentero Baguhin. Kaya ito ning i-appel sa personal prayer. Please share our live mga igsoon. Okay. Praise the Lord. Good morning, Pastor, watching from Kuwait. Daghan man kay mga OFW. Praise God. Pasensya na di na ako mabasa ang uban nga. Ano? So, di na akong gi-shoutout ang tanang mga kapulisan sa tibuok Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Akong mga higala nga mga kapulisan, ako ang mga classmate during my criminology days. O gamo ang station diri sa Clarin Police Station diri here in Bohol. Ang among hepe diri si Police Lieutenant Chief Amado Amba. And of course, shoutout na akong Campus Menya, Cebu, ug ang barracks sa Tagbilaran City. Praise the Lord. Ako mga amigo, nga mga hepe, mga tanan, mga dool sa akong dugan, dili na muna ako tagsaon. Kabalo na mga namos kong prayer. Salamat sa kanunayng suporta. Okay? Praise God. And our topic for this morning, mga igsoon, atong giuna ang Ginoo no, wala pa ta nangapili ha, pero dahil tubig kay ingani man jud ko early in the morning mag-anad naman yung tubig init ba, no? So, our topic for tonight is about jealousy. This morning. What is the root or the cause of jealousy? So, atong isgutan karon ang ginabuhi ni Abel ug ni Cain nagsuon. Yeah. I believe in our previous live before, maybe last year, na-mention ako ni siya pero na ako'y gustong ipaabot ba nga ana no. Kay yes, tinuod nga ang purpose sa ang usa sa hinungdan sa jealousy is kana bitang comparison. Imong ikumpara imong kaugalingon sa uban, imong ikumpara ang imong ministry sa uban, imong ikumpara ang imong trabaho sa uban, imong ikumpara ang imong paghago sa uban, no? So tan-aw nimo nga dili mo parehag resulta imong ubos. Naay tendency nga mosulod ang we open the door for jealousy. Amen. So but tonight, this morning, lahi niya to igsoon kay kaning dili pagkakontento, no? Ang uban igsoon wala ka bantayan pero once dili ka kontento sa resulta sa imong desisyon o sa imong gibuhat, dili ka kontento sa gihatag sa Ginoo, dili ka kontento sa mga pangitabo sa imong nga resulta sa imong paghago ba. Dako sad na siya yung tendency nga giablihan nimo ang pultahan sa kasina. Okay? Hindi makakontento. Okay? So, mao na atong topic karon. And shout out to Shame. Unsa man ni siya, ma'am? Shame or Shami? I believe she is a police officer. Ug laki ba ni or bae? Kaya basta nga ni igsoon bida ako mga police man guni. Okay? So, shout out igsoon. God bless. God bless. Sister or brother. Sige man ni tan-aw no. And to Eneri Paloma, good morning, Pastor, watching from Cotabato. Every day ma-inspire talaga ako makinig ng Word of God, Pastor. Himaya sa Ginoo. Praise the Lord. So, okay na no? Shout out tanan. Shout out sa tanan mga batanon diyan nga excited mo appeal sa youth camp. Maulang ni timanin ninyo. Paminaw mo, mga batanon. Umabot ni ninyo, no? Shout out sa tanang mga batanon nga excited or nakaregister na sa umabot nga mga camp. Kay daghan man ron, no? Mao lang dyan niya kung ikabili ninyo unsa inyong nadungog i-apply good kay bisag ang mga speakers na to, mga dinihugan kayo, mga fruitful kay nga mga ministers na mga banggitang alagad sa Ginoo kung ang inyong tumong diha mga gwapo o gwapa ra walay resulta na inikuli inyo maor gyapon. But kung ang inyong tumong diha Ginoo uhaw kay mo presensya sa Ginoo word ni Lord
Ayaw lang jud mo paminaw i-apply jud kinabuhi aron nay impact ang pulong sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Amen ba mga batanon dia? Kay basin ba inikuli ninyo ang inyong mainumduman katurang nakitaan yung gwapo-gwapa yung pulong sa Ginoo. Nalabay ra ninyo nawa baka unsa toy wali nindot man to pero nakalimot ko. Pero di ko kalimot atong gwapo dito, atong gwapa dito pagkabantay mo. Ana kay niagi po kog pagkabatanon. No? So again, ang mga batanon nga mga excited sa mga youth camp, mga coming youth camp I pray and I declare nga excited mo nga makakuha og bag-ong pagtulunan og excited mo nga mamati sa mga lain-laing mensahe sa Ginoo gikan sa lain-laing alagad sa Ginoo. And aside from that, excited mo mutuman sa pulong sa Ginoo. Amen. Nga dili lang mo mudagan inig altar call magilak-hilak kanya mawa ra gyapon. I-apply gyud bisag di pa ka magpaampo igsoon basta imo lang i-apply i-absorba mind and heart and then imong kinabuhion. Sigurado ang breakthrough sa imong kinabuhi ana. Amen. Praise the Lord. Shout out sa mga youth ron sa Lion of Judah, nalimot ko sa lugar. Mga youth daw sa Lion of Judah from greetings from samni Yorcha. Good morning Pastor, God bless you. God bless you more. Josel. Shout out from Isabel Liti. Ang mga naman niya. Jules Noya Miano. Miano dire. Di Malona and watching from Dipolog, ikaw Akabal Charmaine. Okay, and Genevieve, sama ni. Watching from Kidapawan City, North Cotabato, please pray Pastor sa among preso diri station na masave po sila. Duol pa na ako ma'am or sir. Anaon dyan ako ba sa may Kidapawan? No? Kay sulod yung ka sa station. Like, ka sa station, okay. Kay maugin niya akong, no? Actually, last times, ma'am, katong diha ko sa Jensen, last December, nangita dyan ko connection nga makasulod ko sa prisuhan. Nga busy sad kay ko ato, kay sige ko, og invite pa na yung mga mo invite na ko nga mag-dinner, mga mag-breakfast, something ano. So, wala ko kalugar, pero wala ko nakamit og kuan dito nga kana bitong makadala unta na ako dito sa prisuhan kay maog niya akong kalipay, niya akong ganahan bitaw. Shout out to Sister Naomi ni no. Usa ni sa OFW. Kalimot ko nga asa ni siya nga nasod. And to Maria Lisa Neri. Good morning Pastor James and your family, friends, followers, subscribers around the globe. Have a blessed day. Thank you Igsoon. Good morning, Pastor. Karon pa ko naka-open sa kong cellphone. Gikan pa ko sa carbon. Nangumpra ni. From Sister Juliet Joy Napadaw Sanchez. Shout out, Pastor. Shout out to Brother Rajon de la Victoria. Praise the Lord. So, start na tayo iksoon kay handa mayagan tag maayo ba? So again, before we start, ako mong encourage everyone to share our live and to mention your friends and loved ones here in the comment section para makabantay sila ba kung mayo. Kung mahimo igsoon i-share gyud nato. Anyway, shout out tayo kalimot ko sa atong mga subscribers ani nga page no. Mabungahong Kristohanon and then Mabungahong Kristohanon 2.0 shout out po ako ning i-cross post and shout out sa tanang mga star senders kabalugin mo wala ko nang ayo but I appreciate it. Salamat kayo. Praise the Lord. So, thank you so much, Pastor. Imo gyud na shout out akong name. Balikon pa na akong shout out. So na, Jules Noya Miano Di Malona. God bless you more and more. From Bugo, Cagayan de Oro, si Maria Lezaneri. Shout out sa tanang taga Cagayan. Diha, may grabe jud ka. Tinoo jud. Indeed, it is a city of golden friendship. Grabe ka friendly ang mga tao. Good morning, Pastor. God bless from Prince Generali. And sa one of our subscribers, shout out the brother. And star senders as well. Brother Lord James Talingting. Ako nang cross-post brad sa Mabungahong Kristohanon 2.0 kay ningingon mga nga di ka send og star pero dito murag makasend siguro dito. Wa ko masayo. Okay? Let's pray. Hallelujah. Mag-start na ta og pamahaw sa pulong sa Ginoo, but before that, let's welcome the presence of the Lord. Let's invite the presence of the Holy Spirit para masabtan nato ba? Para i-bless atong pagabuhaton igsoon. Amen. Father in heaven, the creator of heaven and earth, thank you so much, Lord, for a blessed day, another blessed day. Bag-ong kabuntagon nga puno sa paglaom nga imong gitagaan mighigayon nga mag-enjoy
gininhawa nga libre Ginoo. Pila ka katawo ang nangamatay, wala ka mata karong buntaga, apan kami imong gipukaw Ginoo, gitagaag libreng gininhawa. Salamat kay Ginoo sa imong gugma. Salamat Ginoo sa imuhang kaluoy nga gibag-o na pud nimo karong buntaga aron kami Ginoo makakaton sa among mga sayop gahapon, gabi, niagi mga adlaw. The reason why you allow us to wake up today para kuhaon na mo mga leksyon Ginoo niya, among tuliron ang mga hiwi nga nahimo namo kaniadto Ginoo. Salamat kay Ginoo. And salamat usab sa laing higayon nga mamalandong na usab mi sa imong balaang pulong, Lord. Thank you so much for another great privilege, Lord. This morning, ako nag-ampo Ginoo nga unas tanan imong limpyuhan, among kasing-kasing, andama kami. Kung na mga butang sa sulod namo nga wala mi makabantay, wala ka nahimaya, pasaylo ami, Lord God. According to your word in John 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Ang imong pulong balaan kini kayo, ikaw kini mismo nga mong isgutan. So Lord God, himo aming takos, himo aming angayan Ginoo, andama among panudlanan nga espirituhanon Ginoo, para walay mausik, walay masayang sa imong pulong this morning. Father God, again among gi-welcome imong balaang presensya. Tagai mi og kasing-kasing nga madinawaton kanunay sa mga pagbadlong, pagtambag ug labaw sa tanan Ginoo. Masinugtanon sa imong pulong. Lord, tagai mi kaalam nga langit nun, kay kung magsalig lamang mi sa among kaalam nga tawhanon, dili na mo masabta ng imong pulong ining kabuntagon. Holy Spirit, we welcome you this morning. You are our master teacher. Ikaw na'y bahala. And I pray that you're gonna take full control, take over sa mong pagabuhaton karon. Let your will be done, Holy Spirit. Mamuhat ka, makigstorya ka sa matagusa ka namo. Lord, i-bless tanang viewers, listeners this morning. Tanan nga mamati, bisan pa man ang mo-replay ani Ginoo, malate, i-bless, Lord God. As we listen to your word this morning, let it be that your presence, Lord God, mabati na mo. Let it be, Lord God, nga ang imong gahom, imong dihog, among masinati ang dihog, ang manifestation sa Holy Spirit, among mabati this morning, Lord God. Ikaw lamang among giisa, gipataas, gipasidunggan, wa mi nag-isa og pundok, wa mi nag-isa og relihiyon, wa mi nag-isa og grupo, but we lift up only the name above all names, the name of Jesus Christ alone. Jesus reigns as always. In everything we do, Lord God, sa life namo Ginoo, ikaw lamang ang among gituboy Ginoo, walay lain. So Lord, ang nabiling panahon among gitugyan kanimo, salamat daan sa kadaugan sa pangalan ni Jesus. Amen. So this time we have 84 viewers. Tulog paning uban ba? Good morning, Pastor, from Brother Kenneth o Elisa Basilio Permintini. Praise the Lord. Ikaw akabal Charmin. Thank you, Jesus Christ. Good morning, Nercy Cascara. Let's start. Hallelujah. So, ang atuang topic karon or theme igsoon is may tungod ni sa pagkadili kontento ba nga mao'y hinungdan nga musulod ang kasina sa nato. Okay? So our text for this morning is taken from the book of Genesis. Atong anyway, shout out day mga igsoon ni Brad Pacho. Sakto ba ko? Pacho man siguro to akong tanawon bit. Nga ni siya sa kuan pod sa Cebu City Jail. Brad, shout out brother. God bless, no? Usasan ni sa mga higala nga suod nila ni Brad Maggo o ni Brad Ibang, si Brad Pacho. Kita dan nyo pohon mandi pohon. Hallelujah. Praise the Lord. Okay, so ang atong teksto, Genesis taigsoon mao ni ang story ni kuan ba? Nila ni Cain o ni Abel ba? Atong mga ninuno, mga igsoon. Praise the Lord. Genesis chapter 4 verse. Arita mag-start sa 3. Okay. Genesis kapitulo 4 versikulo 3 ta magsugod. Nagingon ang pulong sa Ginoo. Usa ka adlaw ni ana naghalad si Cain ngadto sa Ginoo og mga abot sa iyang uma. Nagkuha usab si Abel pipila sa mga panganay sa iyang kahayupan ug giihaw niya kini ug gihalad ang labing maayong mga bahin ngadto sa Ginoo. Nahimot ang Ginoo kang Abel ug sa iyang mga halad. Apan wala niya dawata si Cain ug ang iyang halad
Busa nasuko si Cain og nagmugot. Ang Ginoo mingon kang Cain nganong nasuko og nagmugot ka man. Kung maayo pa ang imong gibuhat, dawaton ko unta ang imong halad. Apan kay dautan man ang sala nagatang kanimo sama sa ihalas nga mananap nga buot mo tukob kanimo. Busa kinahanglan buntugon mo kini. 8. Unya si Cain mingon kang Abel. Mangadto ta sa uma, sa dito na sila sa kaumahan, giunay niya pagpatay ang iyang igsoon. Praise the Lord. Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. Shout out Brother Jojo Locas from Davao. Praise the Lord. And to Roblesa Paayas Daguyo, shout out. Merlin Piziana Alsola, shout out. Ikso natong nadungog karon ang story ni Cain ug ni Abel. Kabalo naman tani nga story. Gipatay ni Cain nga si Abel yang igsoon. Mao ni siya igsoon ang anak ni Adan ug ni Eva. Okay. Usa ka adlaw igsoon atong i-summarize. Usa ka adlaw igsoon si akong basahon diha. Usa ka adlaw ni ana naghalad si Cain ngadto sa Ginoo ug mga abot sa iyang uma. So ang anak nga lalaki ni Adan ug ni Eva nga si Cain ug si Abel. Naghalad ani nga taknaa. Si Cain ang unang gi-mention diri nga naghalad, no? Naghalad siya sa iyang mga abot sa iyang uma, si Cain. And then sa verse 4, nagkuha usab si Abel og pipila sa mga panganay sa iyang kayupan. Ug giihaw niya kini ug gihalad ang labing maayong mga bahin ngadto sa Ginoo. Okay. So silang duha aning adlaw igsoon si Cain ug si Abel naghalad sa Ginoo. Si Cain naghalad sa abot pod sa iyang uma. Unya unsa ang ilahang kuan ba? Gikabisihan murag kita ba? Muhalad ta sa Ginoo nga resulta sa atong income unsay ato ang negosyo, trabaho. Halad ta sa Ginoo kay isip pag recognize nga ang source nato gyud ang atong tinubdan nganong nabuhi ta. Si Lord mao nang muhalad ta. So isip pag ila ni Cain ug ni Abel nga ang Dios mao'y tinubdan or mao'y blesser nila. Naghimo sila halad. Okay? Ang una si Cain ang gi-mention diri. Nya walay daghang istorya ang gibutang diri Cain ra. No? So si Cain igsoon it means nga naghalad lang og bisag unsa murag wala bitaw niya gibalyo ang iyang halad, murag wala niya tagaig dakong balyo. Para ni Cain ang importante makahalad lang ko murag kita usay bitaw. Okay ra ni piso o piring basta na ako upiring. Okay ra ni. Kinsa naman po'y mayahay ana si pastor. Okay ra ni 2, 5, 20. Ada ko na ganing 100, di ba? Murag kita usahay bitaw nga murag mantinila na nato ta kay baw nga ang Ginoo di atong gihalaran. Now so ingana si Cain. Si Cain igsoon wala siya magunahuna sa value, sa quality sa iyang offering ngadto ni Lord. Ang iyahalang basta na ako'y mahalad, basta na ako'y ma-offer sa Ginoo kaysa walay ihalad. Pero ato ning timan-an igsoon, gibalyo sa Ginoo atong halad, gitan-aw niya. No, murag gitimbang sa Ginoo kung unsa ang imong halad. Apan si Cain igsoon wala na gipakialam ni Cain ang para ni Cain igsoon basta wa ko masiruhi mo halad ko. Okay? Ang nakalahian ni Cain ug ni Abel mauni. Si Abel sa dang nihalad siya lahi sad siya sa 4. Nagkuha usab si Abel og pipila sa mga panganay sa iyang kahayupan. Ug ihaw ni kini og gihalad ang labing maayo. Diri ra ang ilang dako nga diferensya. Ang kang Abel igsoon panganay, and then aside from panganay, ang labing maayo pagyud, no? Ang labing maayo nga bahin, no? Ang katong mga di maayo wala niya gihalad. Ang labing maayo nga parte bahin iyang gihalad sa Ginoo. Unsay resulta? Ang resulta nahimuot ang Ginoo kang Abel ug sa iyang halad. Apan wala niya dawata si Cain ug ang iyang halad. Wow. Duha ka bukwa gidawat na si Cain iyang kinabuhi ug ang iyang halad. So tinuod ang giingon ni Pablo nga offer your body as a living sacrifice. Okay? Offer your body as a living sacrifice, holy and acceptable. Kaysa diyang muhalad ta sa Ginoo, duha iyang gidawat ang lawas ug ang halad nga offering. Pero ani nga takna igsoon, wala gidawat sa Ginoo ang halad ni Cain ug siya. Tanawa kung basahon na. Okay, Marcos Genesis 4:5.
Apan wala niya dawata si Cain, una si Cain ug ang iyang halad. Silang duha wa gidawat sa Ginoo. Ngano man tungod kay ang halad ni Cain mantinil ra. Ang halad ni Cain igsuon walay gitawag og kanang balyo bitaw nga wala niya gihatag ang pinaka the best, no? Wala joy quality bitaw, no? Ang nay quality pero low quality ang iyang gihalad, no? Mao na hinungdan nga wala malipay, wala na himaya, wala gidawat sa Ginoo ang halad ni Cain og si Cain mismo. But however, si kuan igsuon kaning si Abel gidawat nganuman kay ang gihalad ni Abel labing maayo, pinaka nindot. In other words, pinaka high quality, pinaka the best gi-offer niya as offering to the Lord. Ang resulta nalipay ang Ginoo, iyang gidawat si Abel og ang iyang halad. Apan si Cain gineglect, gidecline, gireject, wadawata ang iyang halad og si Cain mismo. Ug tungod ana igsoon paminaw, mauna ni nahitabo direra nahitabo ang mga gitawag og trahedya. Sa verse 6 verse 5 lang ta padayon. Busa na suko si Cain og nagmugot. Klaro kay diri gisulti igsoon nga ang facial expression sa masuko magmugot. Why masuko nga magkatawa? Okay? So nagmugot si Cain, nasuko siya sa size. Ang Ginoo miingon kang Cain, nganong nasuko og nagmugot ka man, kung maayo ba ang imong gibuhat, dawaton kun tang imong halad. So gubot pasabot igsoon, ang gibuhat ni Cain dili maayo. Mao ni take note, mao ni atong bantayan igsoon. Kay dili day pwede igsoon, dili day pasabot nga ning halad ta. Naka-offering na ta, no? Maayo atong gibuhat. Kay si Cain igsoon, ning halad na, ning offering sa Ginoo, pero para sa Ginoo dili maayo yang gibuhat. Para sa Ginoo dili to siya ang kabubuton sa Ginoo. Mao to nga wala gidawat sa Ginoo ang iyang halad, wala nalipay ang Ginoo sa iyang halad. Even si Cain mismo wala dawata sa Ginoo because of his offering, no? So naay giingon diri igsoon nga kanang asa to, kung maayo pa ang imong gibuhat, dawaton kun so dili maayo. So dili day tanan nga ning offering sa Ginoo, ang pananaw sa Ginoo nakabuhat ta og maayo. Dili day pod maayo, labi na kung ang atong gihatag sa Ginoo mantinil ra, salin-salin ra, no? Dili yun the best kay igsoon mao ni man si Lord. He deserve the best, no? Siya naghatag na to gininhawa. Dapat seryosoho na to. Dili atong tagaag dakong balyo ang atong gi-offer ni Lord. Wa man kay ika-offering nga kwarta or unsa ini material things apan imong kinabuhi, no? Imo bang gihatag ang the best nga pagserbisyo nimo sa Ginoo, mao man na. Kay kung makita sa Ginoo nga napamang kay the best anak, pero imo ra man kung gimantinilan, mura ra man kung dili creator nimo, dili na mayo imong gibat mo lang dili ma-honor, ma-adore, mag-glorify si Lord sometimes ato ang offering. Why? Because He knows nga dili na mao ang the best, napakay ikabuga, napakay ikahatag nga the best service or the best offer or any unsa man dia igsoon para sa kamayaan sige, pero mas gipili nimo tong dili the best igsoon. Si Lord again ang balikon, God our Heavenly Father deserve the best. Amen. So di na to siya mantinilan igsoon. Usahay mangandoy ta og hayag nga ugma the best future sa atong pamilya, atong mga anak, pero ang imong gihatag sa Ginoo mantinil ra. Unsaon paghatag sa Ginoo nimo the best nga mantinil ra man na, mga salin-salin ra man na, no? Mga leftover imong gihatag sa Ginoo. Tanawang nahitabo ni Cain, nalipay bang Ginoo? Wala. Unsay gingon sa Ginoo sa 5 o sa 6, ang Ginoo niingon kang Cain nganong sa city, kung maayo pang imong gibuhat, dawaton kunta ang imong halad. Take note, dili bud pasabot nga maayo ang atong gibuhat kung ning offering ta. Ginoo ra joy nakahukom na or makahukom. Kay si Cain igso ni offer siya, ni halad siya, pero sa pananaw sa Ginoo di maayo ang iyang gibuhat. Kay nakita sa Ginoo nga napakay mahatag nga the best nako, pero gipili gyud na nimo ng pirting mauta, pirting low quality, no? Mao tong wa gidawat igsoon sa Ginoo. Okay? Tanawa, kung maayo pang imong gibuhat, dawaton kunta ang imong halad.
Apan kay dautan man ang sala nagatang kanimo sama sa ihalas nga mananap nga buot mo tukob kanimo busa kinahanglan buntogon mo kini. Verse 8, unya si Cain miingon kang Abel mangadto ta sa uma, sa didto na sila sa kaumahan giunay ni Cain pagpatay ang iyang igsoon. So dire na igsoon ng jealousy, no? Nganong nasuko si Cain og nagmugot tungod na kay ang iyang resulta, paminaw mo, lahi niya to ang hisgutan ni atong punto. Ang resulta sa iyang desisyon, igsoon, wa siya muangay. Kaya nga naman, kung sa mga resulta, pastor, wa magidawat sa Ginoo. Nga iyang gitanaw ang resulta sa iyang igsoon, gidawat man sa Ginoo ang iyang halad. Nga nung wa dawata ang iyang aparihar man ta sila naghalad. No? So dito igsoon, so meaning igsoon, nagsugod ang gitawag og jealousy ang kasina kay nga naman, dili man kontento si Cain sa resulta sa iyang halad. Di siya kontento. Dapat unta siyang makontento. Nga naman, consequence man to niya. Nga naman, pastor. Kaya iya magipili tong bati kayo nga ihalad sa Ginoo. Wala niya gihatag ang the best para niya. So, consequence to. Dapat kontento siya. Dapat dawato niya ang resulta. Amen? In other words, mga igsoon, si Cain dili kontento sa resulta sa iyang halad. No? Wa siya kadawat sa inetabo. Di mo na, di kontento, wa kadawat. Mo na hinungdan igsoon nga mingsulod ang kasuko, ang kapungot, mingsulod ang kasina. Nasina siya og sugod ato igsoon. Sa diyang dili siya kontento sa resulta sa iyang halad. Didto ra siya nasugod kasi nang ano man kang akong igsoon nga si Abel. Gidawat man, no? Wala niya ra na-recognize nga of course gidawat ang halad ni Abel tungod kay the best. Nya ikaw diha mantinil ra. Imo lang gimantinilan ang Ginoo, wala na niya na-recognize igsoon. Kay ang una mao ni wala siya na dili siya satisfied sa resulta sa iyang desisyon. Wala siya na kontento. No, wa siya kadawat no nga wa siya kay bawo nga iyang gibuhat, consequence raman to kay resulta kay nganong gitagaan niya dunot, gimantinilan niya, gitagaan niya salin or leftover ang Ginoo. Syempre wa dawata. Mao to igsoon nga tungod kay dili siya kontento sa resulta sa iyang desisyon. Mingsulod si kasina ug ang kasina may hinungdan nga iyang gipatay ang iyang manghod mismo nga si Abel. Amen. Tanawa ang resulta sa kasina, pagpatay. Sakto yun na jealousy kills. Amen. Igsoon kabalo pa mo igsoon nga daghang kay mga Kristohanon nga ngani. Bisan usay kita ingani. No? Wala ta kay balo na ubang mga tao karon igsoon nga naningkamot og maayo. Grabe ang ilang ambisyon sa kinabuhi. Pero ang tinuod ay igsoon ang ilang kahago, ang ilang effort resulta sa ilang kasina. No, kay naman sila yung mga desisyon kaniadto ba nga kana bitong di sila kontento bati po na bati man akong gibuhat bati amo tong naningkamot og maayo kay nga naman gusto niya labuan tong usa. No? Kaya ang tinuod na sina siya. Naningkamot siya out of kasina. Igsoon, maningkamot ta nga mahimuot ang Ginoo. Mao na dapat dili maningkamot ta. Kay nasina ta si katao na to. Kay unsa man akong abso ni. Di ko satisfied aning resulta na ako ngay ngani. Mani akong nga maghimo sa ministry. Batia man ni kayo. Graduate ko kog Bible school niya. Gikuan lang ko ng yamukmuk. Yan ni. No? So nag-effort ka. Sipiat lang nimo kay because of kasina. Kabalo bata nga dili malipay ang Ginoo anak. No, mao ni timan iigsoon. Magsugod ang kasina kung dili ta kontento sa resulta sa atong desisyon. Dili ta kontento sa balos sa Ginoo sa atong desisyon kay why? Because every action or decision nga atong himuon ang ninghatag ana sa tubag ang Ginoo gyud. Usahay dili ta kontento sa resulta. Once dili gali ta kontento, di ta kadawat sa resulta diha magsugod ang kasina. Mao ni timan iigsoon. Daghang mga pastor nga nagkasinahay kay nga tungod ani kay dili kontento sa resulta sa ministry nganong to sila nga indot man kayo mabungahon man fruitful man ano sila sige man sila bautismo kami wa man sa man ngano man no di ka kontento sa imong effort resulta sa imong effort pero kabalo pa ka igsoon nga before ka di makontento ayaw padak-a dapat i-recognize i-realize nga nganong mao man ni nahitabo no nganong mao man ni nahitabo sa akong pagpaningkamot sa akong kahago sa ministry, sa akong pagpulaw kag nagabiig ampo niya mao man ni resulta. Naningkamot ko nga ngani pero mao ni ang resulta sa akong paningkamot bati awi ngano man no? Before nimo
questionon igsoon ang nahitabo sa imong kinabuhi o resulta sa imong desisyon. Try to examine or evaluate yourselves nganong mao man ay nahitabo, nganong mao man ni ang gibalos sa Ginoo nako, nganong mao man ni resulta sa akong desisyon. Of course, tungod kay mao ni ang resulta, mao gini ang balos sa Ginoo. Ngano man ni kay reveal na sa Holy Spirit. Si Abel igsoon, si Cain igsoon, wala niya una ngano, nganong wa gidawat sa Ginoo yang halad, nganong mao man ay resulta sa iyang desisyon. Nganing halad man siya, wala niya gitawag o gi-evaluate ba gi-examine, no? Ang ihala nga wa siya malipay sa resulta. Dili siya kontento sa tubag sa Ginoo. Paminaw mo, dili siya kontento sa tubag sa Ginoo. Wa siya kadawat sa resulta. Wa siya kadawat sa response sa Ginoo sa iyang offer. Nganing offer man unta mao ni man inigson. Once usahay di gali ka kontento sa tubag sa Ginoo. Di ka kontento sa gipiyal ni Lord mo kay para nimo gamay ra man ni. Oy, hago kay ko gamay ra ang gihatag sa Ginoo. Diha magsugod ang kasina. Mao na inungdan igsoon mo tan-aw kasuban nganong sila lagi dagko nindot og balay, naibalay. Nagdako kay simbahan, gitayos ang simbahan. Kita lagi ana, sila lagi di four wheels. Kita wa unsa man ni wa man ni na mao no. Ingana igsoon, kasina na siya. Ngano man na kay ngano man didto na nag-start kay di nimo madawat nga mao nay resulta sa imong ministry. Di nimo madawat nga mao nay resulta sa imong desisyon. Di nimo madawat nga mao nay halin sa imong mga gibaligya nimo. Di nimo madawat igsoon nga mao nay resulta sa imong trabaho nga wa jud ka na promote pero na promote ang lakas no. Di nimo madawat igsoon mao ni timan-i. Ayaw panundong ni Cain. Si Cain wa kadawat. Instead nga mo reklamo ta, instead nga dili ka satisfied sa resulta or sa butang talang og sa nahitabo nimo karon, no? Sa unsay resulta sa imong desisyon, no? Instead nga mabalaka ka or di ka kadawat bitaw, di ka kontento. Unas tanan hunaw naa daan nganong maunay resulta. Aron dili mo sulod ang espiritu sa pagkadili kontento, i-evaluate sa ang imong desisyon. I-evaluate sa ang imuhang aksyon nganong maunay resulta kay base nasayop sad ka. Pareha ni Cain igsoon. Si Cain wala niya gi-evaluate ang iyang desisyon, wala niya gi-examine nganong mautoy response ni Lord niya sa iyang halad. Ang iya lang naglagot siya nganong ingani man ni, no? Di ko makadawat ingani nga gidawat ang akong manghud ako wala. Nganong wa man ni dawatan nimo Lord? Didto nagsugod ang kasina. Ug ang kasina igsoon mao na niyang ibalik-balik, wala ginilain padulngan. Kasamok ang kasina bisag duol pa na sa imong dughan kaya na nimo patyon. Dili lang nimo patyon physical pero pwede nimo patyon ang iyang ugma, patyon nimo iyang dungog, imong dauton gipatay nimo ang tawo na. Imong gislander bitaw, imong gi-istorya og negatibo dili mayo sakit gipatay nimo ang dungog ang si tawagan na ang dignidad sa tawo ana igsoon. Magpatay gyapon na resulta sa kasina. Manaw sa igsuon nga makit-an nato atong mga igsuon sa pagtuo, makit-an nato ang ubang tawo nga ni Asenso, ni Lambo, ni Uswag. Imbis malipay ta, dili ta malipay ato inong ingnon akuan man gud ano, dauton man hinon nato, mo istorya man yung tagsakit ngano man resulta sa kasina. Ngano man in the first place ning sulod ang kasina kay di ka kontento sa mga butang nga ginagmay. Kay ang Ginoo man gud isoy igsoon usahay, mupial na to mag-start yun na sa ginagmay. No, ginagmay pa na or ari ka sa tag-iya og kumpanya or tag-iya og mga negosyo. Naidaghan ko mga na-meet igsoon kaila nga mga gi-prosper ni Lord na himong tag-iya og mga kuana, tag-iya og dagkong tindahan, tag-iya na og basta sila na boss ba, but first usa sila ulipon sa sila sa una. Sa una igsoon trabahante pa sila, mga hago kayo, mga luoy kay ba, pero karon sila na boss. Ingana na igsoon. Most of the time ani gini si Lord proseso. Si Lord before tapiyalan og dagko gagmay sa. Kung di ka kamao makontento sa gamay nga gipiyal sa Ginoo, musulod diha ang kasina. Once musulod ang kasina, di na ka malipayon. Tanawa si Cain. Pag sulod sa kasina niya igsoon, nagmugot na siya, nasuko. Di na malipayon ang panagway ni Cain, nasuko na siya. Nakasimangot na si Cain. Why? Because of jealousy. Ingana ta igsoon. Musulod gali na si kasina, di jud ka malinawon. Bisan inig katulog nimo igsoon, inigpiyong nimo ang una nga makita nimo ang katong tawo nga nasina ka.
Nasina ka kay nalabuan ka, nasina ka igsoon kay naubertikan ka, nasina ka kay ngano maning mao man ni tabo niya nga parihar man mi. Parihar mi gihimo pero lahi og resulta, murag si Cain ka ba? Si Cain igsoon parihar sila gihimo naghalad. Pero di mayo og resulta, so di siya kontento sa resulta. Usay ingana ta mga Kristohanon. Dili ta kontento sa unsay response ni Lord sa atong desisyon. Unsay tubag ni Lord sa atong pag-ampo, di ta kontento. Ang imong pag-ampo 4 wheels ang gihatag bisikleta. Nya to ay imong kauban, barihara mo ampo 4 wheels itagaan ikaw wala. No? Di ka kontento. Sa diyang wa ka na kontento igsoon, diha nagsugod ang kasina. Ug ang kasina maunay mo patay atong tawhana nga wa ka mo angay pud kay di mo pareha og resulta bitaw. Pareha ni Cain, iyang gipatay si Abel. Si Abel igsoon mismo na ni Cain. Buot pasabot igsoon ang kasina way gipili. Ako ni balik ko no. Bisag imo pa ng igsoon sa flesh and blood, basta na kay kasina, pwede nimo siya siraan. Dauto nimo siya iyang dungog, dauto nimo iyang kinabuhi igsoon aron ikaw ang mahumot, sila ang madaot unya ikaw ang mahumot no. Igsoon pa na nimo sa pagtuo sa church suod kay mo. Pero kung musulod na ang kasina, di ka mo ila sa imong pagkasuod. Bisag pastor pa nimo, di ka mo ila na. Once ang kasina musulod na pikhan, birahan, gina nimo. Di ka managana mo, istorya og sakit, makadaot, istorya nga makaguba og relasyon, igsoon. Patay na. Wala nimo siya patya pisikal. Apan imong gipatay ang inyong relasyon. Imong gipatay ang iyang dungog. Imong gipatay ang iyang kredibilidad. Imong gipatay ang iyang dignidad, igsoon. Amen. Mao na igsoon tungod nas kasina. Nganong ning sulod ang kasina kay di ta kontento. Mao na igsoon. Kung naa may mga pangitabos tong kinabuhi nga para nato dili ta satisfied bitaw. Paminaw mo aron dili mo sulod ang kasina. If ever natay mga desisyon sa atong kinabuhi, natay plano, natay mga effort nga gi-exert nga hago kay ta ba unya ang at the end of the day dili ka satisfied sa resulta. Igsoon ayaw kasuko, ayaw itugot nga dili ka kontento. Pasalamati ang Ginoo ningon ni Pablo. In everything give thanks to the Lord. Bisan unsay may tabo. Bisan ang resulta gamay, bisan ang resulta dili ka satisfied kay dili mao sa expectation nimo. Praise God, no? Dapat igsoon kontento ta. Unya, aside from kontento ta sa resulta, eksamina ang imong kaugalingon nganong maora ka ni hatag ni Lord, no? Nganong mao man ni gitugot sa Ginoo nako, no? Sila lagi ko pero ano man no? I believe igsoon once ma-realize na to nga mauni ngano ka no? Lamdagan ra ka sa Espiritu Santo kung unsay kulang nimo, kung unsa pay himuon nimo nga i-improve nimo, ano? Kay basin sayop ang imong gihimo, imuha ra tong kaugalingong desisyon dili to desisyon sa Ginoo. Ikaw ray nagbutbuot ato dili to pagbuot sa Ginoo no? I believe i-reveal na sa Holy Spirit. Kung makita gali nimo igsoon, listen, look at me. Kung makita nimo nga ang imong desisyon ang imong kahago, ang resulta na is dili ka satisfied. Pasalamati ang Ginoo. Aside from that, i-examine mo kung ganong mao man ni resulta, no? Kung imo nang buhaton igsoon, sigurado nga dili ka sulod ang kasina. Dili ka sulod ang jealousy, ngano man, kontento man ka. Kontento ka sa resulta. Kontento ka sa outcome sa imong desisyon. Si Cain man go dili kontento. Pagtanaw niya nga wala gihalad ang iyang wala gidawat ang iyang halad. Wala na siya naghimo og pagpamalandong sa iyang aksyon ba. Instead iyang tang i-evaluate yang kugaling iyang uno ba ngano man no? Si Abel gidawat ako ngano. Kay og ingani mo gid sometimes kung atong i-evaluate or pamalandungan ang atong desisyon, diha nato ma-realize nga naritay sayop. Unya, diha sa nato ma-realize nga sakto ang uban kay makakaton tas uban matanawa si Cain. Si Cain igsoon kung iya patong gi-evaluate ang iyang kagalingon, gi-examine. Iya untang ma-realize nga sayop siya kay ngano man. Iya man gimantinila ng Ginoo niya. Iya pong ma-realize nga sakto si Abel kay tan-aw niya mauning gidawat ni akong igsuon si Abel kay ang labing maayo man ang iyang gihalad sa Ginoo niya. Ako dunot bati mantinil, no? Mao toy sayop ni Cain igsuon. Mao na nga atong kuhaan ning leksyon. Amen. Nganong ning sulod ang kasina sa kinabuhi ni Cain tungod kay si Cain dili kontento sa resulta sa iyang desisyon. Unya aside from that, ngam di siya kontento, wala niya gi-evaluate ba nga naapod siya sayop. Largo siya tan-aw sa pikas nga gidawat man ni kakuan. No nga parihar may naghalad. Pero wa niya
usisaha, wa niya pamalandungi og maayo, wala niya gi-examine og maayo. Nganong ang halad ni Abel gidawat unya iya wala. Diretso ra siya kasuko. Diretso ra siya igsoon nga kana bitang dili siya satisfied. Wala na igsoon, dili siya kontento. No? Instead nga i-evaluate unta niya dapat ngano. Igana sa ta dapat igsoon. Kung natay mga desisyon, mga plano nga para nato dili ta kontento sa resulta. Pangutan-a ang imong kaugalingon, pangutan-a ang Ginoo. Kay sigurado nga tubagon ka, mao man gud ni anak. Kabalo ko nga napaka ikabuga pero wala na nimo gihatag nako. Kabalo ko nga napay the best ani nga offer pero wala nimo gihatag. Namili ka. Di ba? Ikaw mismo, kita mismo padayigan ta sa Ginoo. Nganong wala gidawat, nganong maor na resulta sa desisyon, dili ta satisfied kay naay gipangita si Lord. Amen. Kung ingana atong buhaton, walay lugar ang kasina. Ako balikon igsoon batiar ba yun yung kasina igsoon kay wa. Sila naglipay-lipay sa kalampusan kadaugan pero ikaw naginuktong naguol. Ngano man niyo ako ingani ra man jud akong ginabuhi. Luyan ako pobre kay ko makaluoy ko perminti dako kay utang walay ingani luoy kay akong ministry stagnant bati ilahan nindot kay ako batia man ni mga badlungon pa jud akong mga membro. Di ba? Iksoon, instead nga inganay mong buhaton, iksaminay mong kagalingon, pag one-on-one mo ni Lord, pangutan-a si Lord, nganong man ni, di ba, i-reveal na ni Lord ni mo. Ug inganay mong buhaton, sigurado nga walay agianan sa kasina, nga musulod ni mo. Kay kontento man ka, unya makakaton paday ka isayop, di ay mauni resulta sa akong desisyon, kay ako ramang guni, o amang ko matunong sa plano sa Ginoo. Kayo sa nga na igsoon, si Cain igsoon, Rawa, si Cain igsoon, ni halad pod, ang halad mao nay kabubuton sa Ginoo. Kabubuton sa Ginoo na nga halad. No? Maayo na ang gibuhat ni Cain, no? Ang paghalad igsoon maayo. Kay gihalaran nga tong Ginoo. Si Abel ning halad pod, maayo silang duha puro maayo. Aminawa kay dara dirita mo end. Si Cain igsoon, maayo to yang gibuhat. Si Abel, maayo po yang gibuhat. Silang duha, puro maayo ang ilang gibuhat. Okay? Kay naghalad man, dautan din ang maghalad. Dili dautan. Maayo ang gibuhat ni Abel, maayo ang gibuhat ni Cain. Ang diferensya lang mauni. Si Cain, maayo yang gibuhat pero dili kabubuton sa Ginoo. Si Abel igsoon, maayo yang gibuhat plus kabubuton pagid sa Ginoo. Di dito kabubuton sa Ginoo ang kang Cain. Yes, di. Maayo ang gibuhat niya pero dito kabubuton. Why? Because God deserve the best. Dapat ang atong ihalad sa Ginoo the best. Dapat atong i-offer ni Lord ang pinakamaayo. Ginoo gud natong halaran igsoon. Ang gihimo ni Cain maayo pero di kabubuton sa Ginoo. Apan ang gihimo ni Abel maayo unya kabubuton pa gyud sa Ginoo. Kabalo ba mo igsoon nga ingani ta usahay? Sometimes igsoon bati ang resulta sa atong mga desisyon tungod kay yes maayo siya, maayo sa pananaw nato pero di man kabubuton sa Ginoo kay dili tanang maayo sa atong pananaw kabubuton sa Ginoo. Di man iyang gingon sa Proverbs na the wisest king in the Bible, King Solomon. There's a way that seems right to a man but in the end it leads to death. Kabantay mo. Naa daw mga pamaagi, na ay mga nindot kay nga mga makita na to ba, mga agianan nga maayo. Sa pananaw ni Cain, maayo. Pero mga hinungdan sa iyang distraction. Nga naman, maayo raman sa iyang pananaw, pero dili maayo, dili kabubuton sa Ginoo. Mao ni igsoon timan Kita tao na ta, natay himuon nga desisyon. Mao ni timan igsoon. Siguraduho nato, jud, nga atong desisyon, kabubuton yun sa Ginoo. Kaya basi maparihat ang Cain niya, because of that, mao na to. Di na ta kontento, kay dako, kay tagasto. Grabe ang atong effort, pero bisag unsa pa na atong effort diha, di man gud kabubuton sa Ginoo atong gihimo. Mao ni timan igsoon, basta di gali kabubuton sa Ginoo, di jud na maayong resulta. Walay gitawag og di kabubuton sa Ginoo nga maayong resulta. Una pa lang daan, di kabubuton, dili maayo ang resulta. Mao na igsoon nga kinahanglan ta og giya sa Holy Spirit kanunay in our every decision. Dapat magambo ta kanunay mamalando nga Lord imo bagyo ning kabubuton kay maayo ang offer. Maayo siya nga pamaagi mo rag madato ko ni Ginoo.
Ako nakita Ginoo kaning akong sitwasyon karon nga naipit, murag madato ko kalit ani. Dagko kay kong problema, mao ni tubag sa among kalisod, di ba? Maayo. Igsoon mao ni timan before nimo kuhaon ang offer nga maayo. Siguradua og pamalandungi daan. Kung kana nga maayo, kabubuton ba na sa Ginoo kay dili tanang maayo. Kabubuton sa Ginoo sama ni Cain. Maayo yang gibuhat. Maayo yang gihimo. Sayang pananaw maayo kay naghalad gud, maayo man. Sala din ang muhalad ka. Sala din ang offering ka. Ang sipyat lang niya kay di kabubuton ang iyang gihimo. Yan ang makaingon mga pastor, yes, kay di man to the best. Ang kabubuton sa Ginoo, muhalad ta, unya halad niya the best. Si Lord kabalo ug unsay the best nga nani mo. Si Lord, He deserve the best igsoon. So ayo itugot nga mapariyat ang Cain. Nga di niya dawaton. Sayang di atong halad, no? Atong hago, sayang. Di kaya pong dawaton sa Ginoo. Kung kabalo si Lord nga dili na the best. Kung kabalo si Lord nga napakay ikabuga, napakay ika-offer. Pero gipili ni mo tong mantinil. Kaya para ni mo, basta ba lang makahalad? Sayop. Di kaya po na dawaton sa Ginoo. Amen. Mo na hinungdan. Nga nagsulod ang kasina sa kinabuhi ni Cain ug iyang gipatay in town ang iyang igsuon nga si Abel. Wa siya maikog. Tanaw ang gihimo sa kasina. Kung ang tao day nay kasina, di ka maikog. Bisag igsuon pa nimo. Bisag pastor pa nimo, bisag duol pa na nimo sa dugan, wa kay pakialam. Muhimo jud ka og dili maayo tungod na resulta sa kasina. Ug mao na si Lucifer igsoon na sina sa Ginoo. Because of jealousy, yes, maom na, igagaw naman na, kauban naman ng pride. Dili kontento si Lucifer sa iyang posisyon, nga nara siya ubos sa Ginoo. So tungod kay dili siya kontento sa iyang nahimutangan, sa iyang pwesto, nasina siya sa Ginoo. Nagplano siya nga magtukod og iyang gingharian o gihagbong siya. Kuyaw din yung kasina, no, kay hihagbong ta. Amen. Ang kasina, igsoon, di malipay ang Ginoo. Ug ang kasina, bati og resulta. Kaya ang kasina, di ka malipayon. Di ka malinawon. Unya ang kasina, kusonada ka mo patay, bisan igsuon pa na nimo. Dili ako na nigabalik-balik, dili inoon patay nga pisikal nga imong patyon, imong igsuon, imong patyon, imong pastor, imong patyon, imong higala, pero musulti kag sakit kayo nga istorya nga murag imong gipatay ang ilahang pagkatao, imong gipatay ang maayong dungog, imong gipatay igsoon ilang dignidad, imong gidaot igsoon ang ilang dungog. Pagpatay na resulta sa kasina. Ug nganong nasina ka tungod kay di ka kontento sa resulta sa imong desisyon. Wa nimo gitry og evaluate or examine imong kaugalingon nganong maunay resulta, nganong maura nay gipial ni Lord nimo, nganong maunay nahitabo, nganong maunay outcome sa imong gihaguan. Try to examine yourselves igsoon. And then tabangan ka sa Ginoo tungod man gud ni anak. Kabalo ko nga mauni pero nganong, di ba? Napay the best nimo. Amen. So dapat ka mao ta makontento igsoon. And everything that we have right now, ang mga resulta makontento ta, and then aside from that nga nakontento na ta atong pangutan-on ng Ginoo. Lord, nganong lagi Lord nga kanira. Nga sila lagi Lord, i-reveal na. Kay sila man gud na mao ni himastingon man gud na sila. Sila man god mao ni kana man gud ilang simbahan diya kay nagpossess na sila og holiness, dili na sila magwordly kamo gud makalibutannon, ayaw biyahe na lagi na, di ba? Na-i-reveal si Lord nimo. Amen. Ana ra na igsoon. Kaya ayaw itugot igsoon nga tungod sa atong pagkadili kontento sa resulta sa ministry, dili ta kontento sa resulta sa atong desisyon, musulod ang kasina. Ayaw tuguti nga maablihan nimo ang kasina. Kay kung musulod na siya, di na ka makakontrol sa imong isulti. Bati na dahil imong isulti sa sikataw nimo. Resulta na sa kasina, kay ang mugawas sa baba, maura nang nasa tong sulod. Amen. Muna igsuon nga ayaw itugot nga makasulod ang kasina. In every decision, in every result, igsoon, tanan nga resulta sa imuhang desisyon, igsoon, dapat pasalamati ang Ginoo. Dapat kontento ka unya pagigistorya sa Ginoo. Amen. Kay basin napay gusto i-improve si Lord nimo. Napay gusto Ginoo, mga igsoon nga makita ang Ginoo sa imong kinabuhi. Amen. So ayaw itugot pasalamati ang Ginoo. Di man ka satisfied sa imong desisyon, ayaw ka suko. Kung dili pasalamati ang Ginoo kay si Lord igsoon, wa man na nasayop. Kung bati ang resulta sa imong desisyon, dili ka satisfied, dili nasayop sa Ginoo. Kung namay nasayop kita na. Amen. Never masayop si Lord, perfecto siya.
So sama sa nitabo ni Cain igsoon, wala siya magdodog patay sa iyang igsoon tungod sa kasina. Nasina siya kay dili siya satisfied sa resulta sa iyang offer. Dili siya kontento. Unya si Cain igsoon ang usa sa sipyat niya kay wala niya gi-examine, gipamalandungan ang iyang kaugalingon. Ngano mang wa man ni gitawat? No? Wala niya giobserbaran si Abel ba? Usay maunay sayop na to. Nganong gibless man sila? Sige, gibless kung sila kay matinud-anon man. Ikaw diya wa man ka, tihik man ka. Gipadato kung sila kay kuha man sila manghitagon, ikaw diya kuripot man. Wa nimo giingana ba? Mulargo ra kagingon nga. Ano, dato man sila. Ikson, dili na madato, di na mauswag, di na mabliss kung wa na'y gibuhat nga nalipay ang Ginoo. Amen? Ikaw, Ikson, nga nung nangyanira man ko, pubriha man kung ano, nilisura mo. Try to examine yourself, sinay problema ni mo. Ano, arata dapat? No? Kaya kung magsige ka nga na, di nakakontento sa naitabo ni mo, musulod ng kasina, ang katong nakita ni mo nga ni uswag, imo gitong birahon, paubos, nga naman, kasina na. Bati ang kasina. Kita, Ikson, mga anak tas Ginoo. O ang yawa, Ikson, ang iyang anak katong masinahon kay, mao man na siya, nasina siya. Amen? So nga na, sumaw na yung minsay ka na to this morning, Ikson. No? Usa ka bag-ong pagtulunan para dili ta masina, dapat kamao ta makontento sa tanang panghitabo sa atong kinabuhi. Atong pasalamatan ang Ginoo sa kasakit, kalisod, dili lang sa kalipay. Unya aside from that, atong i-evaluate atong kaugalingon, atong eksaminon. Lord, nganong mao man ni resulta sa kong paghago, nganong mao man ni akong ministry karon. Lord, nganong mao man ni fruits of my labor. Nganong siya, anong atong eksaminon? Nya atong obserbaran tong ni uswag ni lambo ni sinso, ano man ni? Mao di ay kay mao ni. Di man day sila hingatugon, may nampuon man day sila. Di ba? Mangyatagon man tinabangon ako kuripot, di ba? Ana nimo makita kay ngano man tabangan ka sa Holy Spirit kung unsay bikil nimo. Because the Holy Spirit will teach us, will convict us, konbiktaron ta. Pak mao ni problema nimo. Yes, sige kag hatag ikapulo pero sige pugag panguha ana kay bawo ko. Di ba? Tay ana. Yes, sige kag ana, sige napakay ihatag nga dabis pero mas gipili gyud na nimo ng gamay. Di ba? I-reveal na sa Holy Spirit, and then kung imong mabati ang revelation sa Holy Spirit ang konbiktar, sunda. Kung imo nang sundon diha nimo makita nga lahi ang resulta. Kaya ang imong gibuhat nga maayo nisibo naman sa kabubuton sa Ginoo. Si Cain igsoon ang gibuhat maayo. Naghalad siya pero wala lang nisibo sa kabubuton sa Ginoo. Si Abel maayo ang gibuhat naghalad unya mingsibo sa kabubuton sa Ginoo. Kaya naman pastor, the best ang iyang gihatag para ni Lord. Why? Because God deserve the best for us. Amen. Kanina lang gininhawa karong buntagaw nga buhi pa ta sila daghang kay nangamatay karon wa nakamata. Ang uban gabi pa nangamatay na pero kita buhi pa. Kaning nabuhi pa ta igsoon karon, kaning nakamata pa na. Deserve na si Lord tagaan sa the best. Dili siya angay na tumantinilan. Amen. So again, igsoon kasina. Ang kasina dili maayo nga mopuyo sa atong dughan. Kaya ang kasina way giila bisag asawa, bisag bana nimo, bisag kinsa, igsoon, bisag pastor nimo. Pwede na nimo siraan, birahan, pwede nimo pasakitan. Pwede nimo patyon, dili lang patay sa physical pero patyon ang kinabuhi, ang dungog patyon nimo. Imong dauton, islander nimo tungod sa kasina. Igsoon ang kasina ming resulta tungod kay dili ta kontento. And dili ta satisfy sa resulta sa atong paghago. Kung gusto ta igsoon nga dili mosulod si kasina, dapat kamao ta makontento sa matag pangitabo sa atong kinabuhi. Unya aside from that, di man ta satisfied sa desisyon o sa resulta sa atong desisyon, action. Pangutan-on atong Ginoo. Mamalandong ta pag-ayo, magpuasa ta kung mahimo, Lord, ngano man ni. Unsa may sayop nako. Ingana, mao ni nindot. Di kay largo ta kasuko kasina nga. Unsa man ni nga ni lupigan man ko yamukmok man ni nako. Di ba? Luoy kay ta da igsoon. Di ka malipayon, sila nag-celebrate sa kadaugan, ikaw naginukto kay naglagot ka. Asa may mga bikil ani bigay mangita tagpaagi nga madaot ni anak kasina na. Wa ka balo igsoon nga wa nakakabantay nga nakasala na day kag maayo midako igsoon wa na nalipay ang Ginoo. Imagine si Cain gipatay niya mismo. Wa siya kapugong siyang kaugalingon tungod sa kasina. Ingana na igsoon ka grabe ka worse ka dautan ka evil ang kasina. Imagine sa ding nasina si Lucifer. Nakaako siya nga magplano nga maghimo og iyang gingarian. Nakaako siya nga gusto siya mulabaw sa iyang magbubuhat. Kasina na.
ingana kangilngig igsoon, ingana kadautan aning kaning espiritu sa kasina. Munang ayaw itugot in town nga maabot ni sa atong dughan. Amen. Ayaw itugot igsoon. So mao nang igsoon para dili nimo penetrate or mosulod ang kasina. Kinahanglan kontento ta. Unsay mga nahitabo na kontento ta, pasalamat ta sa Ginoo sa mga ginagmay. Ayaw na pagkuno ang dinagko kay gitanaw sa Ginoo kung kasaligan ka sa ginagmay. So pasalamat ta. Unsay may tabon og pasalamat ta. Una may mga nahitabo na to nga nasakitan ta kay di mao. Ayaw ka suko, ayaw ka hiubos. Kontento ka dapat kay gitugot man as Ginoo, wa man na masayop si Lord. In everything that happens to us, in every outcome of our decision, gitugot sa Ginoo. O si Lord wala masayop. Kung di man ka satisfied sa outcome sa imong desisyon, sa imong effort nga hago kay kadin, pangutan na si Lord. Ayaw ditso ka suko, ayaw itugot nga dili dayon ka kontento nga di ka kadawat, no? Dawata ang tanang resulta sa imong desisyon. And then ask God, Lord, why? Mao ba ni resulta? Ano man ni Lord? And then i-reveal na sa Holy Spirit. Kung unsay angay nimong buhaton, sunod. Para sunod nimong buhaton, lahi na og resulta. Ang resulta, musibo na sa imong kabubuton. Musibo na sa imong pangandoy. Unya, wala na'y lugar ang kasina. Amen? So that's the word of God for this morning. Let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for your word this morning. Mahitungod sa kasina nga dili maayo nga pagbati, dili maayo Ginoo nga kinaiya. So Lord, God, ayo itugot nga musulod na sa among kasing-kasing. Kay kung musulod na sa among kasing-kasing, dili mi ka-control. Dili mi makakontrol nga dili na day panalangin ang among pagkakristohanon. Father God, I pray nga kaning message nga among nadungog karon, amo ning kinabuhion, Lord God. Mahimo ning iwag namo, Lord God. O kanisya Ginoo nga mensahe maoy hinungdan nga kamaumi makontento sa tanang pangitabo sa among kinabuhi. Unya dili namo mahatagan og lugar ang kasina, Ginoo. Salamat Holy Spirit for your word, for your message, for your presence this morning. Thank you kay Lord God. I pray nga kani nga mensahe mao ni hinungdan nga magmabungahon ang among kinabuhing Kristohanon, Lord God. Mahimo ming panalangin sa uban, Lord God. Tabangi mi Ginoo. Kay dili mi gusto nga maparihan ni Cain, Ginoo. Gusto mi nga maparihan ni Abel nga mo himo og maayo nga sibo sa imong kabubuton. Mo offer, mo halad og the best, Ginoo. Tabangi mi, tudloi mi Ginoo. Kay gusto namo nga among mga halad, among mga offer, sigurado nga madawat gid nimo, Ginoo. Kay kung dili siya madawat nimo, din dili bati sa dang resulta. Wala mi madawat nga blessing from you, favor. Apan kung mahimuot ka Ginoo kay ang among gihatag na uyo na nalipay ka din, of course ang amuhang prayer matubag, ang amuhang pangandoy madawat jud namo Ginoo. Tungod kay ang among halad, among gi-offer the best man para kanimo, Lord God. So Lord God, tabangi mi, tudloi mi nga ang among mahatag yun nimo Ginoo. Kana jung kabubuton nimo. Nga dili mi managana Ginoo nga ihatag ang the best para nimo, Lord God. Kay mao na yawi, mao na susi sa panalangin usab, Lord God. Salamat Lord, dilaygon ka sa walay katapusan. Again, I pray nga dili ni siya mulabayng kawang kung dili amo ning kinabuhion Ginoo. Para magpuyo mi nga malinawon kay lami mabuhi nga way kasina. Kung naay kasina Ginoo, di mi mahiluna, di mi malinawon, di mi malipayon sa success sa uban. Di mi malipayon sa ministry sa uban nga ni success. Bati ang kasina Ginoo. So Lord God, ay gitugot nga kami imong mga anak adunay kasina, kung dili tabangi mi kamaumi makontento sa tanang pangitabo sa among kinabuhi Ginoo. Dalaygon ka Lord sa walay katapusan. Salamat kayo. And right now Lord God, I pray to all of the viewers, to all of the listeners, to all of the followers in this page. Bisan pa man ang mag-replay ani unya, Lord God, ako nagaampo Ginoo nga i-bless nimo sila Ginoo. Unsa man ilang mga problema karon, Lord God, tagbuay lang panginahanglan, tagaig solusyon Ginoo, mamuhat ka Ginoo silang kinabuhi. Right now Lord God, ako nagadeklarar Ginoo panalangin. I declare blessing for them, Lord God. Financial breakthrough, opportunity, Lord God. Open doors for opportunity, Lord God, sa trabaho, Lord God. Sa tanan nga gusto nga magka-item, tagai, Lord God, I declare favor in Jesus name. Sa tanan nga gusto kaayuhan sa balatian, I declare healing in physical and emotional, and I declare salvation to their whole family. Sa tanan nga nanginahanglan kaluwasan sa ilang family and relatives, kabag-uhan sa kinabuhi, I declare deliverance in Jesus name. And sa tanan mga nga na-depressed karon, nga in troubles karon, Lord God, na mga struggle, I declare peace of mind,
paglaom Ginoo ibutang sa ilang kasing-kasing nga ang tanan mulurang ra na kay plano. You are in complete control, Lord God, in Jesus name. Salamat, Lord, sa mga nainegosyo Ginoo. I declare kauswagan, kalambuan in Jesus name. Himuasad silang matinud-anon nimo. Sa tanan nga mga naitrabaho, I declare favor, promotion, favor sa ilang amo in Jesus mighty name. Tanan-tanan, Lord God, nga nagtanaw karon unsa man nga status ang ilang kinabuhi karon, level sa kinabuhi, I declare favor, blessing, breakthrough in the mighty name of Jesus. Unsa man nga milagro ilang gusto karon Ginoo, way matago nimo, Lord God, because you are an all-knowing God. Nakita nimo ang tanan. So Lord God, right now I pray, unsa nga milagro ang ilang gipabot, gusto, gidesire, Lord God, i-grant, Lord God, in Jesus mighty name. And I pray also, Lord God, sa tanang mga inmates, mga piniriso Ginoo, ako sa nagaampo Ginoo nga unsa man ilang mga tinguha karon ihatag nimo, Lord God, ilang mga pamilya nga nasa gawas Ginoo, ikaw nay bahala Ginoo mo tagbo sa ilang panginahanglan. Ilang mga kaso Ginoo nasa imong mga kamot na, Lord God, ikaw nay bahala. I declare favor from them in Jesus name. And I pray bisan na sila sa sulod sa silda, Lord God, ako nagaampo nga uhaw gyud sila, mga lagad sila nimo nga matinud-anon in Jesus mighty name. Thank you, Lord, sa tanan panalangin, milagro, tanan Ginoo kay bulungang butang katubagan sa among pag-ampo Ginoo, imong ihatag ka namo right now, Lord God. Among dawaton ang kadaugan, among dawaton Ginoo ang milagro Ginoo gikan kanimo. Bisan pa man, Lord God, ay nagtan-aw kan, Lord God, nga ang ilang relationship nimo nag-dry na, nag-need sila og ma-refresh, Lord God, ang ilang first love ma-renew. I declare, Lord God, tabangi sila Ginoo nga mabalik ang ilang kadasig, maduol sila nimo, Lord God. Kung sila ra Ginoo, wala sila mahimo, labi na kayang kalibutan karon, grabe na kadautan, but Lord, with your help, with the help of the Holy Spirit, tabangi sila Ginoo, tagay kauhaw ibalik Ginoo ang unang gugma, Lord God. Gamita sila, Lord God, sa tanan nga nagpagamit nimo before karon wala na, naglisod na, Lord God, nga unsaon pagbalik Ginoo sa ilang kadasig, Lord, tabangi, Lord God. I declare, Lord God, fire in Jesus name, mabalik Ginoo in Jesus name, in Jesus mighty name. Thank you, Lord, again this time ang dawato ng kadaugan, dawato na mo ang milagro gikan kanimo. We receive it right now, Lord God. We claim it by faith in Jesus name. Himuha lamang ming kapiyalan Ginoo sa tanan nga panalangin nga imong ibubo kanamo. Mao kini nga among pag-ampo amahan, mao kini gipangayo, gipasalamatan daan ug gisiliyuhan sa gahom sa Espiritu Santo sa pangalan ni Jesus nga mao among bugtong maluluwas. Amen ug amen. Mabungahong kabuntagon mga higala. Okay. That's all for this morning. Mga igsoon, mo itong pamahaw, pulong sa Ginoo. See you again next time. This time, akong ibalik ang dungog ug himayas tumbuhi nga Diyos. And ako nag-aampo nga karong adlaw puno sa kalipay, kalinaw, kadaugan, panalangin in Jesus name. In Jesus mighty name, no? Kanang buhat sa itong kamot, panalanginan sa Ginoo in Jesus name. Amen. So, that's all for this morning, igsoon. See you next time. Ubakanti ko. So, thank you so much mga star senders, mga subscribers, mga followers. Again, I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page para ma-blessed sila. So, wala pa makasubscribe sa itong YouTube channel, please subscribe. Free ran eh. The reason nga naghimot ang YouTube channel kay kaning live na to, ako ning i-download dito or i-upload kay nga naman 30 days ran ni Igsoon, 30 days ma-delete ni automatically atong live. Sayang ang mensahe, no? So, ang himon Igsoon, ako ni siyang i-download after this. Akong i-upload sa itong YouTube channel. So, please subscribe free ra YouTube channel to Igsoon. Ang link nasa caption na nga live. Amen? So, that's all for this morning. Igsoon, kita na po ta next time. I declare nga karong adlaw dili ron matapos nga di mo panalanginan sa Ginoo. In Jesus name. Amen? So, see you next time. Ampo, amping, abanti, da perminti para sa kamayaan sa Ginoo. Keep safe everyone. To God be all the glory.